is imbio, Ruben Iclio is my God. Sa tanan mga katawan sa Ginang Diyos, Divine Master Ben Derek Senior, Master King of all Kings, Master Ben Derek Junior, Divine Grand Master Mas Madonic Universe. Nakatiman ba mo ka na mo palit mo og yuta? Panalit, ako tagi sa yuta no? Akong gibaligyan ninyo 1970s. Tapos gibaligyan na po na kong utro sa lain na sa nga tao 1980s. Gibaligyan na po na kong utro sa 1990s. Nang karon ang tulo ka tawo ang gibaligyan mag-abot sa usgado. Puro nay papel nga akong pinirmahan gikan ako. Ang pangutan na kinsa may unuran ana, ang unang nakapalit o ang ikaduha kag ikatulo. Siyempre ang unuran ana, ang una gid nga nakapalit sa mga luna may unuran sa usgado. Kay mao man dito si una bali original dito siya nga kuan. Mao gyapon natong rosaryo karon. Kana gud nga rosaryo sa una, kanang rosaryo karon 81 gud. Ang nag-release ana ka sa una si katama tong first 24 sa una Bacolod. Tong kuan ba? Ang amahan ni Madam Alona Bacolod, si Elpidio Bacolod. Mabitaw na karang pagsulod anang 81 ka misteryos daghang nga nawala sa kapunungan sa PBMA ug sa Rubinian mismo. Kay nga naman ang Dios di naman si Ruben Iclio, ang nakabutang ko diya Dios sa mga Dios infinito. Kana sa infinito lalang lang kana sa Ginoong Dios Divine Master Benedict Senior, Master King of all Kings, Master Ben Derek Junior, Divine Grand Master Mas Madonic Universe. Kaya kana siya herbal kana siya. Ang infinito gitawag na si infinito nga makahupot makangkon kaniya na manginabuhi ka na o mabuhi ka na ni kalibutan nga wala ni katapusan. Muna gitawag infinito Diyos, material na kana siya. Muna siya nga daghan mga wala kasabot. Halimbawa example lang tamo si Master Ben tulo mo gatapad, si Master Ben tunga, ikaw o ang isa duha mo, tapos na mo insert nga kuan inanta pulo ka buok, 5 sa left side ug 5 sa right side. Matapa ni Master Ben di ikaw nakalayo naka dili na niyo makabot. Primero pa lang to insert sa 5, tapos na mo insert nga pulo, ikaw nga pinakauna nga tapad ni Master Ben makalayo kay mutapad man siya. Mo na ni tabo karon sa kapunungan nga daghan tigulaan tungod ana nga wa kabante mga tao ba nga kuan nana din dagan. Kay kunin mo kung basihan o Ruben, ikaw ang panganay kong anak, tinubdan ka sa gahom mo kaalam madto ka sa kalibutan anong ka maghihilaw sa tanan nimo mga katawhan. Halos tanang kasing grupo, sikta, relihiyon, kapunungan noon sa man iyang gipasulod diri sa dinang Thailands aron pag-convince pagtinta sa tanan nimo mga katawhan kun aduna bay baruganan nga kontento na ba kanila pan kasagaran ng mga tao diri wa man na kontento nila. Kay mismo siya kasagaran gani diri si Divine Master Ruben Derek Senior gitawagan ni local hero sa probinsya sa Dinang Thailands. Imagine ang Dios nga nag-creator sa langit ug sa yuta gitawag ra nila local hero. Mo na diha ni mo kan kay ari ta na sa mga beauty sa una sa PBMA. Sa una sa gipatawag man ko nila sa una sa wala pa na nahimo ng kikikisorbe bali mabito sa PBMA kung nagsunod mo na sila sa kuha. Pero dili mo nila madawat kay simpre di ko kuilado sila, may pangalan ko sila. Mo to isa sa beauty sa PBMA gina ko nila sa una. Gani Jim aduna kay authorized handwriting na Master Jim kabutang dito. Ay authorized Mr. Jim Bilimpo to kadak interview host apan maagad ka pa namo sa board. Diha na nako na pamatunayan na pamatud-an nga ang mga beauty sa PBMA di ay adunay ikaw galingong balaod nga mismo sa Dios dili sila mosunod, magpaka Dios pud sila o tanawa karon sa ninatabo karon sa kapunungan. Mao gyapon ang mabiyote sa Rubinian International, magpaka Dios gyapon sila, magpatahod gyapon sila o tanawa karon kalabuso karon ng lagbas. Mabitaw nagiingon diha kuan mago sila sobra na sila kampante ba sila kagalingon. Nagtuo na sila nga ang ilang game insakto na sila apan karon ang nahitabo kabaliktaran. Mura man ko kukanding. Primero ba, nidagan ko kay hadlok ko sa iro nga nagukod nako sa dugay kapuy naman ko dinagan. So nauna man ako nga ang iro na upatiil, ang kanding pod upatiil. Ang iro na ibaba, ang kanding na ibaba. Ang iro walay sungay, ang kanding na sungay. Nirisbak ang kanding.
hadlok ng iro mo ni karon nga nagtuo man ko sila nga sakto na sila ba, sakto na ilang nakatunan. Mabitaw na pinakasakit jud kayo kay ang manghuhukom ilang gihukman, di mo resbak yun na siya. Mo na karon sa minitabo karon sa kalibutan nato. Mabitaw na ako sa tinuod lang, nagmalasakit lang ko sa inyo tanan sa kalibutan nga gipuyan kalibutan kung himutangan kay lae kay mapuyo maginasarata sa kalibutan. Mabitaw na ako nigastos jud ko, nag-vlog ko para lang jud sa inyo hatanan. Kay kita tanan lain-lain matag tribo, lain-lain ta sikta, lain-lain tag relihiyon nga gioptan ug gintrahan, isara nagmugna ug nagumol karon tanan. Bugtong akong Ginoong Diyos, Divine Master Robin E. David Senior, Master King of all Kings, Master Bimber Ike Junior, Divine Grand Master Mas Madon Ike Universe. Mo nang kuhaon jud ninyo ang tama ba? Mag-spiritual study jud mo, kinal mo gamit mo sa transmitter ug receiver sa langit ug sa yuta para masabaybayan mo ba nya adisir mo matulog mo wish jud mo unsa mo kaniadto. Halimbawa kanang sagrada sakar diya nagikuha sa iyong pangalan, kung pila ka litra ang inyong pangalan mao sa gidaghanon yung kuan, bali nakalipas niyo nga lawas ba ang inyong ego sab, ang full name sa iyong ego diya gyapon ang gikuha sa sagrada sakar. Kung diha mo nako sa first B, second beginning o third beginning. Tapos kinahanglan magamit din sa gitawag ng super ego. Kung mahibalo na mo magamit sa iyong super ego, daghan kay misteryo sa gitulo sa kapunungan sa PBMG kang kaniadto hantod karon nga daghang mga tawo nga wala jud taon, lack of knowledge through the spiritual division kay nga naman puro raman pagwapo ang ilang ginhona, pasikat raman. Tong example ni Divine kaniadto ba nga sa lubi nga gipakat-kato niya disente nga tao, ingon nga do kat-kat ang lubi do, basta di ko kabalo mo kat-kat. Katusunod na po gipakat-kat na po niya sa lubi, mao gyapon katusunod na po nakapul na long sleeve, dako kay tiyan gipakat-kat, nakakat-kat to siya duha ka hak balik na. Katong yagit nga tao yung gipakat-kat sa lubi, sos karon wa nagigani subay sa hak dito sa tumoy, pagabot dito sa tumoy ingon siya, master asa may tabtabon nga si Divine sa una, kung asa mo sungko imong ulo kada tabtaba kay kada mag-pure nga butong. Sos ana sangkuan siyang ulo kay puro man lahing, tulo ka buli gitabtab niya, pagkahulog yun puro yun butong, pero lahing na to, patay na jud kayo, laya na, pero butong. Mo na siya ng kalibutan na daghang wala kabantay ato nga dagan. Nagtuo man gud sila nga insakto na ang ilang nakatunan mo na, pero wala day gihapon. Ako simple raman ko nga tao, pero nakatimaan mo atong minsan ni Divine Master Robin indirectly senior ingon siya kaniadto pag istorya. Mabot ang panahon, stop na, wala na round up sa tibok tanang kachaptiran, tanang delegasyon sa tibok kalibutan na wala na ni run up. Isa na lang katao musuri sa tibok kalibutan magpasabot, maglecture sa unod og bunga sa kapunungan nga gimugna og giumol, dili po kumingon nga ako na kana nga tao kay bunila pa ang sulti ko no, maarab ko nang ibakak. Pero kamo ako lang anyo sab kaninyo, daghan-daghan naman dyan po ni subscribe sa kong YouTube. Di man gyapon kuan kay ibalo man jud ko nga di man jud ni dayon siya kay kuan man mawala man jud ni. Mabitaw nang gisamantala sa nako jud mintras kaya pa ninyo mapanood. Ang ganahan nga mo kuan download sa akong mga videos, i-download ninyo kay pasiganahan day mo play pa sa akong video kay siguro kung mag video lang siguro ko panagsana lang jud siguro kay kuan man ang panahon sa basta ako na malasakit ang sab ko kaniyong tanan kay balikon ko ang inyong kinabuhi, sayang kung mawala ka na siya, wala na dyan na balikon ako pag istorya giyan ni Divine Master Robin indirectly senior kaniadto. Kung mahibalo na kamo kung sikin sa kamo kaniadto karon pwede na kamo maglain-lain, dili na kamo ipon sa kadakaran ug nasayod ug natugkadan ninyo kung kinsa kamo kaniadto karon sumasab umaabot. Daghang salamat sa tanan, gandang buhay sa bawat isa sa atin. Thank you po ng marami. God bless to all peoples.